Giboringan baka sa imong kagalingon tungod kay wala kay trabaho, wa pa jud kay uyab, matulog ka, pating kapuyas sad kung walay trabaho. So karon guys, kay gaulan man sa ato, so kinahanglan nato natay buhaton pawala sa atong boring. So una natong buhaton mga parenti is mangita tag saging unya mangwaon nato ang palwa sa saging kanang tawag og ubak. Alright, so I'm sure daghan mo sagingan diya mga parenti kay kusog kay mo mananom. Pero ako nangawat lang yung taong ko kaya wala may sagingan no nya ayaw lang yung taong apila ng kawat ng bunga mga parenti ha kada lang yung taong palwa kay mura man na itong gamiton aron mawala niya itong kaboard sa ato ang kagalingon. Pero gaulan man diri sa ato so natay buhaton karon para mawala nga atong boring, di ba? Alright, so ayon ato sa natit basog tininood ba. Alright, so karon magkuha ta og duha ka buktok dog kay ipaduol nato sa gaulan ba ba. Alright nya ato na isanday diya mga parenti nya ipatukod nato sa ulan alangan man kay sabi tay buhaton karon nga mawala sa ato ka boring. Alright, so ayun mga parenti nya mag-agasam sa nagagas ang hinay nya kusog na kayo kay nagkadugay nagakusog. So magkuha tag balde ato na butag balde nya magpatungo na ita ba. So wala na boring na to parti na tayong lipaya. Grabe. Grabe jud kayo. Mari kusugang mukusko sa kagida. Kaligo na siya ayo berarti mo nang tambal sa wala sa boring mga parente nya gaulan diri sa ato. So mo na itong buhaton karon magpatungod na sa tulo sa iyong atop ba. Misure man ay kuan yung mga atop diyan na medyo tulo ay mag-ulan. So butangin na siya kuan mga parente kaning dahon sa palwa sa saging ba nya kuha dayon mong balde nya patungod yung ligo-ligo dayon. Alright, awa ko di ba lipay kay kuan mga parente. Ligo kayo. Lingaw kay kuha na mga parente kay nakaligo na yung taong ko wala niya akong kagid. Alright mga parente, nana ka simple mo parente. Di ba? Pila na god. Humana ka na yung mga parente mo na siya humandayon, di ba? Yun na ka simple niya. Ibutang na itong host dito kay ilay kay Antolo. Sige ang bakit pagwa